Hey, what happened? Ingaw kay diri balay pre, ako bubog ko pre, ako ra usa nagiinom pre. Ay, pre. Dagon di ka, pre. Ay, pugay ko. Ha? Inog ta. Naga niya. Mana pag kaon pre kay tagay tagamay. Kaon, iskutan, pre. O, kurot sa usog rasik ko kayo. Buangan ni uno so pre. Kusog ko yung hangin pre. Lagi, Uno pre. pre. Usog rasik kong gisog ba, pre. Mabang. Araw daw pre oy. Magkuhaan sa nagong emperador pre kay nagoy sobra diri pre. Sa pre, kay. Ato nang tagayon, pre. Ya pre, gamayan lang gini pre. Tay nagsigo paabot yun. Nya. Sulo-sulo ka, pre. Adto ta atong lamisa pre, tungod mangga pre kay matay bugnaw diri pre da. Ay, kilandong, pre. Ako ganina ra yung paabot pre. Lagi lamisa ang andam diri pre. Para sa bisita pre ba? Ang dali kay abot bisita, pre. Aw, wa ko mag-expect nga maabot sa ka pre. Ano pre? Opo, pre. Are ka atbang pre kay arong klaro kay tagay na to pre. Pre, init ito, pre. Ay, patay. May kay pre da kay natagay na suroy juga pre ba? Kay katsar ko basuroy niya. Imo sa pre? Kay mo ganina ra jud kong ininom ba no? Na ako ra sulong na ako na pre nya gamay lang isobra pre. Ang mata, pre, murang magmata sa piliputin, mapuwaha na, pre. Pre, apa sa pre? Tingnan mo na, pre. Okay sa pre. Nakuyok mi ring. Umagan ko Amerikano, pre. Patay pre di mo English pre. Okay ka, sabot mo rin Bisaya. Ha? Sabot rin Bisaya. Kaya am sinagnaong. Pre. Oh, Pizza rin rin ko dal pre. nakuyok rin ako umagan Amerikano, pre. Okay kayo. Tagay tagamay, pre. Nami lang ang kwarta. Ay, no Ba- problem. palit About ron. money, no problem. Hey Joe, Yes, what's up man? fine. Yeah, Where you from? I come from Australia. Australia. What the fuck? Man, it's okay. Iya, tigidik. Get it. Imo pre kay. Hey, comfortable when you're sitting there? Yeah, it's okay, fine. It's okay, fine. Thank you. May ginasuroy gid mo ron pre da. Patay, pre. Nakuyog lagi mo ng magad mo Amerikano, pre. Sabot ka na Bisaya, pre. Sabot tagamay, pre. Amerikano nga, pre. Sabot tagamay. Okay, nakaintindi rin ako konti ng Tagalog. Wala problema sa akin. Amerikano na, pre. Pero hilaw lang. Oh, yeah. Ah, Okay, it's okay. I drink. Pare yung ginom, pre. Jesus. Patay, pag abot ako nga, kuhaan mo. I know. Sa nga, nadaan. Ay, dagdagan natin yan. Inabot pre. Ito, no problem. Lingaw. About the Panadol, dagdagan natin yan. Masakto ka, pre. Lingaw-lingaw, pre ba? Yes. Lingaw, min ko ba? Dungat sana, pre. No problem. Puna na rin, pre. No problem. Oh, see? It's okay. Kita ka na, pre. Patay, pre. Malain na itong istorya, pre ba? Nanganak ka ito yung anay, pre. Patay, pre. Gapon sa gabi, pre. Napo ka buk anak sa kong anay, oy. Ubay-ubay, pre. Kaya nagdako-dako sa tugtiyan, pero matay, pre. Napo ka buk, pre. Oo, nakagamay. Gamay. Imo ha, nanganak na. Atong unang adlaw, pre. 21 ko buk anak, pre, oy. Patay. But sa mga, pre. Kadagan ko na pre. Oh, ang uban kay gipapalitan tulog kog bibirong di ba kag baboy katrosira may nakabugtutoy. Wow nga pre. Grabe daghana pre oy. Believe lang yung kung butakal pre. Di ay pre di kay na dako ng butakal ako pre. Pero di ang tinuod pre grabe si Milia butakala pre. Daoton pre kabutakal pre. Kanang anak pre nga muhatag yung ubay-ubay oy. 21. Hikom to pre. Patay mo nga pre. Nagtuo man ko ganina uno subog abot di pre Jeric pre karong bagyo naman gid pre. Bagyo pre. Ha? Siguro sugban ko. Kusog-kusog yung nangina pre bagyo na gid pre. Ana nakasabot ko dim na but-but ako ang pre. Yung madum kag balay. Karon na pre. Perting. Matay pre daghan na ko ng anak sa mga nay pre. Paluwatan niya ko ana pre. O ako ni atong ingnon akong butakal pre. Sa ingnon ang binuang mga pre. Si to tao na pre kay ang ingnon. Asa man mo takaleron pre? Excuse my friend, may buy cigarette. It's okay my friend. Dara akong butakal pre. Weh pre, agi na weh pre. Isa pre. Eh, Apet sa pre.
Ari pre, siya sa ari pre. Lamat kay pre, agi lang may. Kay wapay pinudlay ko tawagan. Ah, sige pre, kay. Tagay-tagay sa ari pre. Oo, pre, lamat. Sunod lang pohon. Eh, but man nga mau to akong butakal pre. Matay pre, gato man tong silingan na nato dire pre nga dagang kay anak pre. Oh, yung silingan dito na pre. Ha? Munti butakal ako pre. Kaya asa. Grabe si Mili ato kana pre. Bawo lang pre. Ay, dati. Ako lagi ka dyan, dati. Kami na ko, dati. Laago di. Kami na ko, tiyo. Laago di. Oh, kaluyan ka sa Ginoon daw. Kino malagi mo, Uncle. Dati, Oh, na, kung may problema, anak. Oh, na 200 oh, pangimpi na ninyo, ha. Oh, salamat kayo. Salamat kayo, ha. Alam ko dati. Ah, sige. Ako ato na kung kuhan kay murag naglaing kabuhi ato na. Ah, sige lang. Salamat na lang. Di. Ato kung ada ka magwangan pre. Dito, no? Di panghambog pre. Kay kung Di panghambog pre. Bilib ko na kung babuyan pre. Kaya nakastoy ko kung nga anak ka na pre para makahuman silang eskwela. Matay pre. Braid jud kay na imong mga anak pre no? Aw, sus pre. Liwat samahan pre. Di panghambog pre. Katong kamagwangan akong anak katong niagi dito ganina. Oh. Nakagraduate naman gitong pilot. Ah, Pag-graduate ato pre. Pero timbiliban ako pre. Sa Oh. naka itiit ng average pre. itiit. Ay, nagkamay. Ano dai pre? Dako na pre. Akong anak pre, graduate pagka maestro. Valedictorian, oy, 99. Tarong dia pre binuang. 99 pre. 99. Akagamay. Kamay. Samot. Ang katong anak na ko ikaduha pre nga nikuha og lo. Oh, Kasultihan ni Kastinoo pre. Tuwa kag sa di. Average pre 78. Di na, samot. muli ta pre ay. 99 og No. Kuan man na pre. Half day pa man na pre. Half day pa na pre. Tayo mga pre. Makabungog naman na inyong bot-bot pre. Ayos maayo pre og duhagan tanig ilimnon pre. Karong mabungog tag samo pre. Nak, maray ka ra nak. Ako pena kay Kare lay bayad pre kitong gihatag sa bata pre. Oh, sige pre. Ay palit na dito. Nang mabungo kita. Jim na bot-bot ko dako pre kay sultihan kasi no pre katong tong bata na kung nakagraduate og pilot pre. Ipalitan naman kong helicopter. Ah, Tinuod ka pre. Oh pre, wadi ka kabantay pre nga akong tunggi saklap-saklap ganina sa babaw yung ato. ako kita pre ay kay ah. dog ko doser ka gipalit akong anak maestro. Patay gipalabuan sa nimo pre. Wanga yung mga pre. Watas ako niyo da pre ah. Asam ka pre? Nasa ko'y kwaon, paabot na mo kadiyot. Pre, matay ka na yung bot-bot ron pre, murag buwasan kita na ron pre. Pero pre, malay na tong tabi pre ba? Nga na ka to imong anay pre. Ha, kay pre. Kahapon sa gabi pre. Napo kabok anay, anak. Kaka. Bilib lang yung kung butakal pre, di kay siya dako pre. Dauton pagka butakal pre. Grabe si Milia pre. Nagtuong ko. Sunod, ako na lang mo habal na yung mga butak. Ano ko anay mong anay pre kay may klase da. Ini ra balik. Gi. My friend, excuse kay mo. Riba. Ako na. Excuse my friend, bye cigarette. It's okay my friend. Pimidan. Lamat kay pre. Matay mga pre, makabungog mo na yung bot-bot pre. Mas maayo pre, dungagan tanig impre. Buang mo ni po sa inon. Ahas pa. Ay bisig mo pisilitan.